Grabe yung video ano ay. Yan, hello guys. This is Eric Hilot of Vigo City, Davao del Sur, Mindanao. Welcome to my channel. Welcome back to my channel guys. Hello sa inyo ha. Meet guys. Yan, hayag na. May buntag. Buntag po. Ano sa matong ipamate? Sila isa, malipong ko sa kukuan ko hanga. Nalipong. Yung mong kabuhi. Pila naman nakadloy mong kabuhi. Nakailaw na ni. Kahay. Kahanap po. Kahay, mahulihan. Kaon. Isa mo na, simaon. Nagmalo ko lagi ko. Saka ngayon. Mag-init kong tubig. Kanang kapila mo, sarasala. Kanang ko ang init na samag ko. Kapila na mais. Yung kabuhi. Ikaw, sa pila yung pamatingin mo? Kabuhi, lipong, sa pa. Hindi akong isa ka. Hindi. Ano-ano ko. Kugatan. Ikaw man ma pitik-pitik. Sa pag yun? Wala nilain. Sakit likod, wala. Hawak. Nanapod. Gani hapon nga, naglabalaba ko kung kaya, dito sila dote. Kaya pagkahapon na, mga gapo ano, hindi ko. Sige. Asagin mong balay ka na eh. Sa kapatagan na ito, Karon, ginsan. ginsan na, kalumpang. Oo, Hindi na kalumpang na. kalumpang. Okay, so ayan guys, shout out sa taga Kalumpang Jinsan, Kalumpang General Santos City, no? Ayan, hello sa inyo ha. Ayan, si Eric Hilot ni guys, no? Shout out sa taga Jinsan, tanang taga General Santos City. Special mention ang Kalumpang. Hello sa inyo ha. Na si Ma'am Dere atong tabangan. Pilagay dati mo? 67 na. 67 years old. Ayan, 67 years old. Shout out sa tanan mga mama, tanan mga nanay, lula, 67 years old. Tabangan na to, no? Kay grabe ihang kabuhi. Sakit likod, lipong, napoy magtusok-tusok si NTL, anak. Atong tabangan, no? Maningkamot ang mamaayo. Tanan nga midoon sa tuwa. Maningkamot yun ang mamaayo, no? Kutod sa tumahimo, inubanan sa pagkampo sa Ginoo. Di man makaya kita-kita, no? Mapalaban yun ta permit, no? Kasi naka-shout out sa taga-Kapatagan. Aki, panawagan sa Kapatagan. Hello. Mga parintinin mo diya. Kinsa man. Nagani, pero hindi lang, busy sila ron sa... Sige lang, basta makakita na sila. Kinsa man imong kaparintihan sa Kapatagan. Naman dito si Lamanang, ako o si kong anak na isa. Kinsa pa gyud? Kasi anak naman dito. Pangalan? Si Linlen, Ginanin. Sa Jinsan. Kinsa man ito yung mga parinte dito. Ay, naawa ako mga kumari. Kumare, parente, wala. Naawa na, layo pa man. Layo pa. Sige lang. So, ayan. Shout out daw sa mga kaparintihan ni nanay, ni ma'am, sa Kapatagan, Vigo City, o sa Jinsan. Ayan ang mga kaparintihan. So, ayan. So, shout out sa inyo. May kamutanong nga mamaayo si ma'am, no? Na, of course, shout out sa taga Vigo City, Davao del Sur. Ako ang mga suki. Sa tanan mga suki no, sa Mindanao. Ayan. O shout out po sa mga viewers, nag-comment ako kada adlaw. Maraming salamat sa inyo. Shout out sa inyo ha. Shout out po dahil sa mga shout out sa viewers na ko outside of the Philippines. Thank you for watching my YouTube channel. Special mention Vietnam, Thailand, Singapore, Japan, United States, Malaysia, India, yan, Indonesia. Thank you so much guys.
for watching my YouTube channel. Thank you so much. Siyempre, number 1 salamat ako Pilipinas. Maraming salamat Pilipinas. Luzon, Visayas, pare hanggang ulo. Kung taga Cebu, ayan. Taga Baguio, thank you so much. Kung sa kong customer nga taga Paranaque, ayan, thank you so much guys. Of course, sa lahat ng mga OFW, mga viewers na po OFW, God bless sa inyo guys. Maraming salamat sa inyong suporta. Tanawan nyo ni guys, basta mahilig mo, hilot ni traditional. Tanawan nyo guys niya. Pwede mo mag-comment para i-shout out na itong lugar. Pwede po mo mag-comment kung ano naman mga pangutana sa kung kakabay sa inyong ginapamati nga hangtod karon wala gihapon mamaayo inyong gihapon dawat no. So ayan, so sa ganahan mo mag-friend sa kuha, aduna ko yung Facebook Eric Hilot ang Binisaya, pag ang Eric Hilot ang traditional. So ayan mo na kong Facebook ya. Ang address na ko, location, address o taga-asa ko, taga Digo City, First Grand Street, Arbina Compound, Barangay Sunuan, Purok Mangga, likod lang dito sa Purok Mangga. Ayan, man akong balay, taga Digo City, Davao del Sur, Mindanao. Ayan guys, ayan, maghilot ako guys. Shout out sa taga General Santos City. Please subscribe, like, and share my channel. I love you guys. Last, ayan guys po, please po subscribe my channel. Ngayon ako yung mga subscribe, please like and comment. And then, mas nindot ko maka-share ta sa akong video. Please share my video. Maraming salamat. Sa katagamay, Binay. Kabot na dre ka na eh, boto ka na eh. Sino ito anang namahaw? Hindi na to. Tama na. Tama. Nahinay doon ha. Boss, ang ininit boss. Pero tumas ko ah. Init kayo na. Pero tumas ko ayun. Okay, hop, kana. Tama na. Okay na ka? Okay na? Ha? Hindi na nakalang, gabo na. Hindi na nalang. Dili ni guwapo. Ang guwapo. Okay. Kaya si Tias, bali-bali. Ha? May nakasip ko ng bali-bali. Nagkaser mo na siya. Wala na kung trabaho na, higda-higda. Hindi, magpapala po. At Takilod lang yung ulo. Siganakan ka. Okay na? Okay na mo takilod lang ha. siya nga, hilot-hilot sa ako. Ato, anak-anak. Hagtok mo rin. Ano sa to? Ito? Abo. Ini. Sino mo lawas? Puto mo eh. Kasi ito na pangalan. Ha? Asan ka na malit ang chinila? Ginsan yan. Ako yung sapatos. Bakura ko na ayaw ko. Mabasa. Kapag gawin.
Ha? Ha? Tama na? Wala pa man mo man. Dalawa na. Diction. Ano kay Jackson? Ano magkakilod na rin sa ano? Ito na lang sa tawag ng bulod. Mo na yung sis kani? Ay, nakuha na na doon. Pila ka buwan naman na? Wala dapat pilih dulu. Nah, Jadi siya baru magkakilod ko na. Hmm. Dito, hindi ka. Naglang ako. Ibot lang. Tapos Kaya pa naman, oy. Lugay kaya. siya mabuhay. Kaya hay na lang ka. Ayun, sino? Lugay ka. Saan mo, di ka kadugay ron. Kaya hilutan mo ka. Lugay ka lang. Ano? Kapailot, mga ubor, natulang lampuan. adik ka pilot. Jadi sa pilot. Hindi ko. Lapit ko sa pilot. Hindi ko pahinat. Main ko pahinat, ay. Ha? Saan mo ka? Buwa ng ubo. Gusto ko nakakawa ng ulo. Hilot ko po. Ay, hindi ko pahinat. Nagkaroon ko kaabot ko. Ay, kadali lang na ipahinat ang Oh, ano? Bugay. 5 ka oras. Ayun na lang po ay. Hindi ko maghinat ay. Ano man? Kasi ganahan. Hinugay kayo. Bugay ka. Ayun na lang po maghinat. Hindi sa ganahan magugay. Ikaw daw yung rin. Sakit na lang ko yan gaina. Uy. Bukan na ko mama. Kasi siya po akong manang eh. Hilot. Malo ko mga tumuron. Diba ko bulatan mo? Yan ni, anak. Itong yung anak na payat ko. Asa na si auntie eh. Papitil ni auntie ka. Pagkita nga ni mama. Ay, pangita na ka. Pagkita ko. Pag-wielding ko. Kung ano mga unang-una ito yung magsuon, musiko. Dapat ay nagkabuhi. Labing usulga na. Yan, nervyos, grabe. Bumi ato nalas dito. Hadlok na siya. Labing nervyos. Ito gani isang na. Na ko ba ito? Wala naman na. Ipahilat lang. Dito sa ginawatan nila. Kiloy, Jimboy. Anak na.
usap naman kuan. Ano sa ito balik? Ismana. Oo. Kasi man ako 5 days. Wala kang 5 days o pag isa. Ano sa sila? Ano, pwede na yung ulog tino? Ha? Ano yun? Pwede na yung magulong na. Ayaw na pagulong. Ano? Nagpaapaw man. Ha? Ayaw na, naman, titayin pa. Libre na. Ano? Oh. Suki man ta, libre yan, taga. Yun lang ha. Pinaskuhan. Kinaskuhan ako ni Mugos. Bandog lang nga na-alay siya. Nalo ko ba? Sa to? Lord. Bye-bye. Ah, Hindi lang sa ulog. natay ko yung Lord. Wala. Yun, sige, pahilot ko dito sa kapatagan. Dili ko kung gani. Ha? Wala, kung gani ko git. Lord, yan. Wala na kapatagan. Hindi, wala. Wala. Wala pa. Yung ko gani, ay, makahiga yun, pahilot ko din ha. Lord, sa okay din yun. Dili, hindi ka kabuyan, kaya mo maghitan. Hoy, ako higot, naglain man. Tupa pa po. Nay ko sa nga nag-duty sila. Eh? Wala. Tuyok naman ang Kalibutan? suka ko. Oh, mga panaog ko sila. Eh. So kaya. Sabay bata ka to. Anak. Makaulo na ako. Magluto ko. Kaya dati mo na eh. Dati ni kabata. Eh, Mag-duty man sila. Basta itong amahan. Magtrabaho mo. Balik bukas. Panoon. Tusok mo yan sila panoon. Pero oy, pasmadom lagi ka. Nagapasa dahil ka di ay. Nagapasa ka gusto hapon gabi eh. ay, yung hapon, di na ako nagbasa ng buntag. Nasay. Ako na. Eh, siguro. Kalimut na ka. Gani. Ang isa na akong mga anak ko na ito. Kuapa ko. Init na ko ang kuan. Laban ako sa lampin. Kaya wak man itong mga nilay daw. Ato man sa park. Ano na inilit? Urot ng tubig, boss. Wala na ba? Ano na lang? Oh, urot na, boss. Mahal na dito lang. Diyan dito, mahal. Pwede na mamahal. No? Oh. Masakpan? Pasakpan. Pilit. Wala na rin din. Kuryente ko rin. Siyaw mga kadaitin. Ato, manang nako si Awe raka. Kanang mangurnan ni kanang buntag hato maghapon sige pamadaw aga. Dabo to. Balo ko to uban me. Harus yung patatas, karot, ano. Repolyo. Mga umbok.
Kaon may ayo, magpili mo, ginuti, magtanong. Saan magbubod o mais, mga karot, radis, gardinero na magdaro. Oo na ni. Muna na, ginansya. Ginansya kami po. Yan, break na kung saan. Switch. Umang ko, ginaligo, inginit pa akong ginaligo dito. Kaya upog na o. Ano na makakain? Bugnaw kayo? No, daplin saka. Mas nito yung bugnaw na dito. Dako na si Drake, ma'am. Si Drake. Si Drake. Wala na po yung ako. Tubig kayo na. Sulupon niya akong ako. Isa dito. Okay. Katong nagahilot na may jet trap. Ay, talaw hukod. Talaw. Tanaw lang. Nasabi mo? Kala lang tanawon. Nagka ng ko ay. Talaw na yun. Oh, wala mamilain sa lida. Moro na. Irik hilo try sa lida na ko. Kapag iba na yun. Ay, ito Aswang. pangalan. Derek. Ah, moro ganay TV na mo. Kamay kayo kuan. Aswang. Search kayo kung... Tangawa, puro Eric. Ayaw, ayaw, ayaw. Ayo. Ayaw, ayaw. Ji. Ayaw. Di mo biasa Jay. Ay, kanila. Ah. Mama na dito. Hindi na siguro. Oy. Oh, mao na. Mama na dito. Ina dito. Ay, ma. Ina daw, ina si angkol mo pagkaon na kanon. Ina dito ya. Angkol To! daw. Kaon na daw. Ah. Nagdala na ako sa angkol. Tapos makabila. Unsay mo ha? Nagkauban mo? This one is good. Hindi ko makapalitan na. Yan, pagkauna na si Tito ba? Mama dito. Tito! Kaon na ba? Dito, kaon na dito! Galit mo kaon. Kaon dito, Ji. Climax.
Gawas na? Gawas na. Ah, very good. Bigyan na ng kaon. Oh, kao na. Gawas na singot ka. Pamahaw na, boss. Gawas na. Okay, dugay pa kayo ni. Ah. Alauna pa man eh, maman. Goon lang sa gaya pati. Gaya pa ni Glota eh. Ayan, basta boss. Ah, okay na boss. Pamahaw sa boss. Dili ba kasi daw pahilot ko. Ano po kumahikap ka nang ay? Laktaw. Tagtawan po, ay, naina po na. Pero karon ba kang sulengan eh? Mansakit eh. Dari okay. Reklamo ko sa mama. Nag-ala na ko. Sino mo tayo? Kung lagi daw, lain daw kayo di kaligo. Okay. Mama ni. Sino ka na edad? Kuwan siya, condition ba? Kusayangan. Ma, Kusayangan yung condition mo eh. kagabi eh. Nangligo. Ikan sa uma, katulog. Katulog. Dari ka isa ka ni mata daw alauna kaya binagbuntag na. Okay. Katawad na eh. Nabuyag ka. Nabuyag ka. Sige. Ang mama. Tignan tayo. So, asa naman siya? Sila ha? Ah. Malit ma. Ah. Sila ka ba? Powder. Sila ka ba? Kalumpang. Ay, labri. Pero nga gunit kinaapri ha. Abre, cambio. Ah, cambio. Cambio pa. Ha? Karoon ako nakapagod. Kaya? Sige, iubok ko din. Sige, okay, paano? Ako. Isda mo. Hmm. Kaya pala ikaw. Hindi, hindi mo to ako itong laki ni bata. Ako din. Sige. Tingog lagi. Grabe pa nung ko, sir. Ayun. Ay, Sabi. parang tayo mo muna. Nawala lang pa pa. Pagkulutas to.
Hayang, hayang.